Manan sa kaaw. Maayong adlaw kaninyong tanan ng mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Claire. Sa dili pa nako usugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, iingatan ka. Recorded by X Thunder Gaming. Ma, sige na ma, tawagin ako kwarta ba? Di lagi ko mohatag kung dili ka mo sultis tinuod kung asa di mo gamiton ang kwarta. Project gani. Ay lagi kong ilara. Kinagutan ako sa imong classmate nga silinga na to. Ingon siya, wa mo'y project. Kuan, lahi man gud siya nga subject ba good? Sa amo man ang TLE, di man mi classmates good. Bahala ka. Basta kay dili kong mohatag. Bisit ba yaw eh? Bantay lang ito bayhanan ako ba? Ay! Nung nasa ba? Uy! Anong nabat? Namira man kasi kubuhok! Eh, bogo, magug ka? Ha, nga naman. Ang sadi akong gibuhat. Nga na nisulti magkamama nga watay project. Tanawa, wala na hinuon ko, tagig kwarta pang laag na ko. Huwag magkwisaan agad. Be! Wait sa, ha? Wait sa, ha? Sige, ha? Akong buhok. Ay, buwin! Mauni angay ni mo para magtimaan ka, ha? Hala, si Sir Mante. Swerte lang ka nga niabot ato maestro. Kunwa pa? Nga, ambot lang. Pakumahuman ni mo, ha? Dali. Sir, aray, sir! Umana to, kaya Uy! tawag ang mga kanan. Naunsa ka naman in town, oy Claire. Kung dili ka diri sa bahay magpabadlong, adto po sa eskwelahan. Papay ka pa man unta, kabadlongon pa nimo. Ay, so, smart mag sa high school life, magud. Oh, no, di makakasabot sa... Di makakasabot ang ingon ani, kay elementary na makakutob. Ayaw kong insultuhang ingon ada ha. Kay dili ka makatungtong og high school kung dili patugod nako. Imo man sa na obligasyon, ma? Lain sa kayo magpatuga kag panganak niya, di ko na pa eskwelahon. Claire! Tuog na lang ko, eh. Kapoy. May rasado nga imong gitubag ng imong mama eh. Feeling magulan na nila mga ginikanan, no? Sila na lagi mo ipirmi husto. Mao gani, babe. Oh, paitaw eh. Himuon mo ninong tang way buot. Basta day, Claire. Isure gyud ha nga makapangayo kang kwarta. Kay maglaag ra ba kita igisinulong. O lagi, mangita ko paagi, ana. Dapat lang no. Ay na, kami ni John, mudayon di agad mi. Lain sa kayo dili ka mudayon. Kami rin duha mag-uban. Murag kami uyab. Oh. Hoy, naguba mo ganang naong nimo. Ay kog ina nga nalain ka sa akong gisulti. Binuang na to uy. Wow, eh. Sige, sige. Mangayo ko kwarta ni mama para laag inig sinulog. Dili. Mama, sad, uy. Una sa tanan, dili ko buhatag og kwarta nimo. Ikaduha, dili ko mosugot nga mulaag ka. Ay mausa pa lang unya ka, kadaghang tao ada. Grabe, sad. Naman ko'y pauban, anak, ma. Mga friends na ko. Mga friends nimo. Okay nga no man. Mutabang na silang maunsa ka ha. Ma, kaya na nako kung kagalingon, uy. Kibaw na ko kung si angay na kong buhaton. Mo ni pagtuon nimo. Basta, dili ko mosugot. Balag dili ka musugot. Basta kay mulaag ko. O sige, pagtuman ko sa imong gusto. O gasa sa kuno kag kwarta ha. Ha? Nanguha kag kwarta sa pitaka si mong mama? Oh, og tanawa. Tanawag pila kalibo ako nakuha. Wow! Okay, tanan. Mag-inom ta. Recorded by X Thunder Gaming. Ngalan ako eh. Day, busy hours ako ha. Ubanante ka. Lami na may katuwa eh. Hi. Ikaw ra usa? Dili. Nga ako yung kauban. Asa mo sila eh? Oo. So, hubog naman kay kamis. Maso ko sa mga kauban. Ha?
Samang ka. Imo kuyab. June? Ikaw ang day now. Sorry, babe. Sorry kayo. I love you. Uban ako. Asa man ta? Lamian. June. Kalapad sa kong uwi. Kinsa mag-o ang dili maglabad. Nga perte man imong lakla gabi eh. Ay, napagsigig yaw-yaw diha, mabe. Ang kinsa may dili magyaw-yaw ha? Nga nagpakauwaw man lang kasi mong kaugaligon. Tahibaw ba ka nga naay nag-video yung duha sa lalaki nga naghawak mo? O yung gipost mo sa Facebook? Unsa? Kinuo ko. Nawag pa man ka. Nakakita ka sa video? Babe, sorry. Nahubog kong maayo. Nagtuo kong ikaw tong lalaki. Wala ko ilabot pa nimo. Hugaw ka. May pagbuti ka balik ka. May pagkauwaw ka lang. June. Kinuo ko. Kadaghan na og comment sa video. Kinsa man din yun ang post. Dami account raman eh. Oh, nga nagibuhat man niya. Si Jean said, ganin na rin ako gitawagan pero di mo tubag. Unsa man gini nahitabo na ako atong gabi una. Bisag sa akong pagpauli, wa na ako kahinumdum kang ginsan ako nga naabot ko tinispay. Kauwaw sa akong gibuhat. Unsa? Unsay mo undang nakag-eskwela? Mawaw na ko magawas, ma. Hain naman na imong mga amiga. Pagutan-a sila kung unsay nahitabo nimo. O kung asa sila anang higayon na nga pwerte nimong hubuga. Ambot lang ba yun? Tog na unsa ka? Kay pwerte man na mo sayaw, God. Nya, kalit lang nga nanuliyaw. Ug mo na dito, daghan og nagtan-aw nimo atong tawana. Nahinumdum ba mo sa naong atong tawhana? Wa gyud. Nagtalikod mo ko to siya. Ay, si Jane ka ay. Bitaw. Hain man din si Jean ug si June. Ah, Nga nangita mo na mo. Ah, Uy. Niskwela pa di ka, Claire? Wa pa ka mao si mong gibuhat? unsa? Time para good. Gibiyaan ko ninyong duha. Diin man yung ato'y gayon na. Nag-CR ko. O giubanan ko ni John. Mao to. Pagbalik na mo, na nakailaing kakis ka lalaki. Sayang lang kay dili maklaro sa video ang naong sa lalaki. Ang imo ra yung naong mag-focusan. Para klaro. Pagsulti na gusto tinuod, Jean. Ikaw ba mo'y nag-video na ako o nag-post sa Facebook? Ako man or dili. Imo ra magyapon na sa. Kibigaon ka. Salbahis ka? Ha? Salbahis ka? Aray, isa ba? Aray! Nga naman! Unsa man John, ha? Ngano? Sa imong labanan? Unsa man kita imong duha? Ha? Gibuang ra ba ko nimo, John? Oh! Tungod kay bogo ka? Oto-oto kang dako? John! Pila ka adlaw ka nagsige dala kong bukbuk ni dis kwarto. Wala ko ganahin mo eskwela. Wala ko ganahin sa kong Kinuha ko. Nga nung kasukaon magko.
Magpalit ko og pregnancy test aron mahibawaan nato. Manadlo ko. Ayaw kahadlok ko. Dili ti ka pasagdan. Sige na, magpalit na ko. Ginuo ko. Ngano? Unsay bari pasabot sa duha ka patlis? Positive. Mabdos ka, nak. Kinuha ko. Sige. Ihilak lang na. Huwag niyo ko mag-expect ka makabuhat sila na ko, di ba? Mauna na akong giingon ni mo, nak. Kanang idaragod ninyo. Nagtuo magod mo na hibaw na mo sa inyong gibuhat. Nganaan na mo sa hustong panghuna-huna. Pero daghan pa kaayo mo wa mahibaw is kinapuhi. Kanang mga amigog-amiga mawara na. Pero kaming pamilya mo, dili mahitabo nga talikdan ka na mo. Sorry pa. Pasaylo ako sa kong kagahig o dili na ko magtauban sa akong gusto. Nakasabot ko na ka. O gayaw ka pala ka. O bananti ka sa tanang pagsuway nga mo abot sa imong kinabuhi. Dili ko mawa ni mo. Salamat. Salamat, ma. Oh, ang kono na ako ng ngilad ko og batasan. Pero nakarealize ako. O gimahayan na ako. Karon, wa na ko'y laing kisalikan. Ang ako na lang yung inahan. Dini na lang kutob. Og daghang salamat sa pagtagaling akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kito mga higalan kaagi ni Claire nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayong gipangayo, awit nga nagkalahan, iingatan ka. RMN